Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Good day sa mga nagsunod ug nagpadayon nga nagsubay sa istoryang kahadlukan. Itago lang ko sa pangalan nga Raven. Kini nga akong istoryang kahadlukan nga i-share sa inyo ha. Kabahin da ikini sa ako ang nakauban sa trabaho. Nga dako na kong kahibulong ug ngano sa ako ang damgo, siya nagpakita. Ang uban siguro sa inyo ha, nakasulay ni ini. Pero sa ako ang nasulayan, medyo may pagka-creepy gamay nga sagol katingala ug diri nako sugdan ang ako ang istorya. Usa day ko ka store attendant sa usa ka ilado nga cake store diri sa Pilipinas. Nagsugod ang tanan, dihang na-assign pud ko sa usa ka ilado nga mall sa amuang dapit. Isip usa ka attendant, trabaho na ko ang mag-inventory sa incoming ug outgoing nga mga stocks. At the same time, cashier pud ko kung naay mo palit. Multitask ug all around na gyud ko. Dinhi na ko nakaila ang akong kauban ug tawagon lang nako siya sa pangalan nga Gwen. Siya ang akong relibo sa store ug usahay makapartner pod. Si Gwen ang klase nga tawo nga happy-go-lucky. Masultihan pod nimo sa mga problema. Pero mi smiling si Gwen. Parehas mig-trip usahay pagyud. Walay problema siya igabot sa trabaho ug labaw sa tanan, wala pod siya labad ikatrabaho. Pila ka months po mi nga partner ni Gwen ug sa gitas-on sa among pagpanag-uban, wala gi problema sa among duha. Ug naaman gali, masolusyonan ra gyud dayon, inubanan pod sa among supervisor pod. Nagsugod gyud ang tanan, nahitabo dihang naatoy adlaw nga Lunes ug nagkaistorya mi ni Gwen ug miingon siya nga mo vacation leave lagi daw kuno siya. Kay naa siya adtuon kuyog ang iyang mga amiga. Pinaana pa siya sa ako ana. Amping diri kuya ha, nya ayaw ko kalimti. Mga BI-BI niya nga istorya ug mga pasiaw. Lipay kaayo siya atong adlaw nga murugway kabutangan ang iyang dagway sa kalipay. Kay basin, sa ka-excited ra pud niya nga makalaag sila. Pinaana pa ko sa iya nga, imo na di kong biyaan di ay. Ayaw pagstoryaan na agud. Human, mismile si Gwen pabalik. Ug bibahak akong gatawa nga perting pamula sa iyang naong. Gihapak pa ako ang luyo ato dayon ug nagsaw mi sa snack nga akong gidala. Ug unya dayon nagstorya-storya nami. Miingon pa ko sa iya ha nga siya dapat ang mag-amping kay magbiyahir ba siya. Ug dapat mubalik pa siya kay war ba gyud ko maanad nga ipari sa lain nga attendant. Ug usa pasad kami ra gyud ang magkasuod ug magkasinabot sa trabaho. Ug mao to ang last namong panagkita kang Gwen atong adlaw. Kay ning ugma ana, day off naman ni Gwen. Ug sundot adlaw, vacation leave na dayon niya. Pila ka adlaw gyud to nga dili na ko makauban si Gwen sa trabaho. Nagdagan to ang adlaw nga gikayar nako uban sa akong supervisor ug uban pod sa usa ka attendant nga taga-laing branch. Bali 3 days usa nako paaboton hangtod sa nga mobalik na si Gwen. Bernes to sa gabi mi-text ka na ako ang among supervisor nga i-opening daw ko niya kay si Gwen dili pa daw kuno makontak. Unya, gitawagan o gi-text sa among supervisor si Gwen. Wala po daw kini mo reply sa mga text message. Mitando ra pod ko ato sa among supervisor kay basin na-delay ang flight nila ni Gwen o unsa ba kay nahitabo. Maong misayo na lang ko ato gatulog. Human ako gikumpirma sa among supervisor nga ako ang mag-opening ugma. Imbis mag-computer pa unta ko ato, pero giundang na lang nako kay para makapahuway ko. Pagkatulog na nako, tunga-tunga to sa akong paghinanok. Dako na kong kahibulong sa akong damgo nga naa daw kuno ko sa kilid sa usa ka sapa. Umura ba to si og suba? Basta, nailapad kaayo nga tubig. Tinaw kayo ang maong tubig. Ug dako kayo ang wanang sa maong dapit. Sa layo nga dapit, nakakita ko usa ka babayi na nagkaway-kaway kini kanako. Mi action kog paduol aron makahibalo ko kung si kinsa kadto.
Ako gyud giklaro ang maong babayi kung si kinsa gyud kini. Pagtan-aw nako, ug dihang nakaaninag ko sa dagway, si Gwen man kadto. Miingon pa ko nga gaon sa siya dira Pangutanan to nako sa iyaha, ug nakamata ko og galit. Ug nya nahibong ko ngano ingon ato akong damgo, nya si Gwen pa gyud ako ang nakita. Mga pangutana kini nako, samtang gahinuktok ko sa ako ang magmata. Gipalabay ko na lamang kadto, kay basin tungod to sa gistorya sa among supervisor pagkaganiha, na ako ang mag-opening. Mao siguro nga nakahuna-huna ko kang Gwen, ug napil na hinuon siya sa akong damgo. Giona ko ang ako ang cellphone, unya nibilin ko og text ngadto kang Gwen, nya dala na pud pangmusta sa iyaha. Mga alaunan na dito sa kadlawon nga nag-message ko sa iyaha. Unya, gapaabot ko sa makadiyot. Basin mo reply siya, pero wala may nag-abot nga mensahe gikan niya. Mao to nga natulog na lang pud ko og balik. Pagkabuntang na ni ana, mi-duty na ko ug wala gihapoy reply gikan kang Gwen. Gasigi lang kog huwat niya, pero wala gihapon. Pagkahapon ni ana sa akong pagtrabaho, naabot si Ma'am Joey nga amo ang supervisor ug nangutana sa ako kung naabad ako nukoy contact number kang Gwen. Miingon ko sa akong supervisor na ako'y number ra ni Gwen, pero pag text na ko gabi kang Gwen, nibuntag na lang og wa gyud kini mo reply. Storya pa nako kang Ma'am Joey. Nangutana na gyud si Ma'am Joey ato ug asa si Gwen, kay ting inventory na po daw. Ug nabalaka pod si Ma'am kay basin maapektuhan ang iyang performance, kay wala dayon makasubmit sa kinahanglan nga isubmit. Miingon na lang ko kang Ma'am na ako na lang niyang tawagan, kundi mo tawag ko sa iyang ginikanan, inig-out na nako. Ug mao na to ang last conversation na mo kang Ma'am Joey. Ug miabot na dayon ang lain na attendance sa pang-closing na schedule. Martes pa to nga ni-off si Gwen ug mi-leave kini og 2 days. Dapat pag Friday, balik na siya. Apan mi Sabado na lang, wa pa gyud siya mo balik. Maong daghan kaayuming nangita kang Gwen na ato. Pagkagabi na ni ana, gitiksa na sad ko ni Ma'am Joey na ako na sad kuno ang opening daw. Mitando ra pud ko ug nakunahuna ko na mo text ko sa ginikanan ni Gwen, pero wala pud kini mo reply diri kanako. Gapaabot lang gyud ko ato. Nakatuog pud dayon ko sa kakapoy, kay pag uli nako, mihapit ko sa gym anang pagkahapon, unya pauli na dayon sa amua. Dihang nahinanok nako, tunga-tunga na sad to sa akong pagkatulog. Nakakita na sad ko sa akong damgo nga si Gwen nagbabay-babay na sa nako. Pero kato na pagkakita niya diri nako, nangutana na gyud ko sa iyaha. Huy Gwen, nganong wa pa man ka mo balik og duty? Nangita ra ba si ma'am nimo? Storya na ko kaniya. Mipahiyomar si Gwen ug mi-smile dala kita ang iyang dimples. Unya og mitalikod dayon kini. Huy Gwen! Gwen! Og galit kong nakamata nga nakastorya sa pangalan ni Gwen. Nganong duha naman kagabi nga nagdamgo ko kang Gwen? Unsa man kahibuti pasabot? May ginahawa ko og lawom ug pagkakita nako ato sa oras sa relo. Alas 4:30 naman day sa kadlawon. Mao to, misayon na lang ko og bangon, aron daghan pa kong mabuhat. Ug aron pud sayo ko nga makaadto sa trabahoan. Pa-duty nako ato ug alas 10 ang abli sa mall. Misayo ko giin atong adlaw kay medyo busy gyud. Daghang namalit sa store ug daghan pud kayo ang customer ato. Tungod sa kabisi, daghan ang mituno og papel ato nga nay greetings nga nagaling ipasulat sa cake mismo. Wa damha na imituno og papel diri kanako. Babay kadto siya sa ako ang tan-aw. Pero wala kaayo ko nakatanaw og pag-ayo sa dagway kay lagi busy gyud kaayo ug daghan pa kayong pending akong sulatan sa mga cake. At the same time, ako pa gyud nagka-share ato kay wala pa si Ma'am Joey ato ug wala pa sa naabot ang lain nga attendant. Naa kini gitunol nga papel sa ako ug pagtan-aw nako sa iyang postura og gisuot, familiar siya. Pero wala lang gyud ko. Gasuot ang maong babayi ug kalo unya nagduko. Akong last na dunggan ato na customer, iya ra daw nabalikon ang cake kay naapa daw ko na siya adtuon sa lain nga paliton pod. Nabaling ra ang akong atensyon kay naabot ang akong lain nga kauban ug nagpatabang dayon ko niya. Nadawat na ako ang mga papel ug didto
Nahibulong ko sa usa ka papel nga nakakuha sa ako ang atensyon gyud. Dako na kong kakurat. Dihang na ako'y nabasahan ug nakasulat kini sa message nga naay nakabutang. Amping Kuya Raven, love Gwen. Nag-abot akong kilay, ug dayon dala kahibulong ug nakaana ko nga kuyawa sa message ani para magyud sa cake. Trip mantingali ni ba? Pangalan pagyud parehas sa ako yakang Gwen pagyud ang nakabutang. Gatuo ra pud ko nga basin kabuang rato nga sulat ni Gwen pud nya nasago lang sa mga papel. Paglingi na ko to sa customer, pagawas na kini ug maopoy sakto sa iyang pagtalikod. Wala ako nakakita pag-ayo sa iyang dagway gyud. Nahibong ko dihang gatalikod na kini palayo. Si Gwen man gyud to nakaana gyud ko ato. Dili jud ko masayop ato kay kung makakita ako ni Gwen nga walay hairnet, mao gyud tong pormaha ug ang kalo ang gisuot sama gyud pud kang Gwen sad. Ingon ato gyud ang postura ug pamorma ni Gwen kung mag-civilian outfit siya. Sa pagtalikod atong maong babayi, nibalik sa akong nahuna ang pagkaparehas akong nakita sa akong damgo katong nagbabay-babay si Gwen sa ako. Bitan-aw ko sa maong babayi hangtod sa nawala ra siya kay tungod sa kadaghan sa mga tawo nga nag-agi-agi. Gipadayon gihapon tuno ko ang pagsulat sa mga message kay balikan na rin daw kuno niya to ug humana pud kini og bayad. Ug may nalang gani niabot na ang usa nako kakauban pagyud ug siya na ang akong gipaka-share ato. Padung natuhuman ang ako ang shift, nahibong akong supervisor nga si Ma'am Joey ug nakapangutana siya nganong naada kuno isa ka cake nga nakabutang sa table nga wala pa nakuha. Miingon ko nabalik ko na daw na sa nagpalit, kumanasad na og bayad. Naaday giingon si Ma'am Joey sa ako nga nakapagugang na kong pag-ayo. Ug miingon siya nga nag-message daw sa iya ang ginikanan ni Gwen ug sawa daw damha wala na daw ang ilang anak na si Gwen. Mao na lay akong natubag ug dala ka kurat dihang pagkadungog na ko sa gisulti ni ma'am kanako. Unsay wala na ma'am? Resign na siya? Pangutana pa na kong balik. Wala na si Gwen, wala na siya. Wala daw kay balo si Ma'am Joey sa eksaktong nahitabo. Pero pag outing, kuyog sa ihang mga kauban, nalumos daw si Gwen sa isa ka sapa ug wala na siya matabang. Gidali pa daw kini nila og dala sa ospital. Pero dead on arrival na daw kini. Wala jud ko kasabot sa akong nabati itong orasa. Pagkadungog na ko sa gistorya ni Ma'am Joey ug nakapahinuktok kini nako pag-ayo. Di gyud ko katuo nga maingon ato si Gwen ug maoray hinatnan sa iyang kalit-kalit nga kamatayon. Wala pa ni singkin sa akong hunahuna ang nahitabo kang Gwen. Kalit nga gitawag ko ni Ma'am ato ug miingon siya nga kung ngano wala daw kuno'y sulat ang katong nga cake nga kuhaonon sa customer. Nahibong ko sa gisulti ni Ma'am. Akong gisusi ang box sa cake nga naay naka-display dito sa may counter dapit. Paglili na ko ato sa box, wala man akong gisulat ganiha gamit ang icing nga pula. Nahibulong ko ato nga ako aman tong gibutangan og message ka ganiha. Nganong wala may hinuy nakasulat nga nakita? Kalit lang nga nisulod sa akong hunahuna. Di ba kaha, si Gwen ang naghatag nako ato nga message para sa cake ganiha? Hilig ra ba ka itong pasiaw nako? Gipangita pa to nako ang katong papel nga akong nabasahan kaganiha. Pero gisighan jud nako pangita bisan asa. Wala gyud nako makitaan ug natingalaw pud ko kung asa man gali to napunta. Miingon na lang si Ma'am Joey na ibalik na lang na daw sa chiller ang cake ug dayon mo punch out na daw kuno ko. Basin daw naara niya daw kuno mo claim atong cake. Wala ko kasabot sa akong gibati ato ug milakaw ko ato sa store nga lutaw kaayo akong hunahuna. Pagkaabot na ko sa locker, gibasa gyud dayon ako ang message sa akong cellphone. Ug gikan kini sa ginikanan ni Gwen ug naa kini mensahe nga gisend diri sa ako. Confirm gyud nga wala na gyud akong kauban nga si Gwen. Nagpatabang na lang ngayang ginikanan og ampo para sa kapahulayan sa kalag ni Gwen. Dili gyud matag-an di ang kinabuhi sa tawo. Pero ug makahibalo pa lang gyud ko na maingon ato di si Gwen. Unta, gikontak na lang nako siya dayon tungod sa akong nakita sa mga damgo nako sa adlaw nga wa pa siya malumos. Siguro buhi pa unta siya.
Pero weirdo ro pod kaayo nga klase ang damgo nga akong nakita. Dili masabtan, apa na ay mahitabo, nga katalagman nga dili pud di ay matag-an. Niabot ra gyud ang adlaw nga nakita na ako ang patay nga lawas si Gwen. Ug didto na gyud ko nakadawat sa angay nga dawaton na lang. Hangtod sa adlaw sa iyang lubong, dala na ako ang amuang memories uban sa mga pasiaw na mo sa trabaho. Kanimo Gwen, kung asa ka man gali karon, unta magmalipayon ka ug okay ra ko sa store bisan kalit-kalit ang imong pagkawala. Salamat sa panaghigala maski mubo ra nga panahon nga nag-uban ta. Ug daghang salamat sa mga memories nga atong giubanan. Ug diri na lang kutob mga kaistorya ang akong i-share sa inyo ha. Ug puno ra kini sa katingalahan ang ako ang gi-share. Daghang salamat ug more power sa inyong channel.